ang pinakaunang regular session sa bagong napiling mga miyembro sa Sangguniang Panglungsod sa Dakbayan nihihimo niadtong Hulyo 3, 2013 dito sa SP Hall nga gipanguluhan ni Honorable Edgar Quisumbing ang nasublian pagpili nga Vice Mayor sa miaging eleksyon. Ihatagan og gayon sa paghatag og pakigpulong kon privileged speech bilang mga bagong miyembro sa Sangguniang Panglungsod sila si Dr. Emmanuel Noli Bagyoro kinsa misaysay sa iyang mga personal nga kasinatian sa wala pa siya misulod isip FP member. Nakatabang kaniya sa iyang bagong napiling katungdanan sa katawhan. Isundan usab kini ni Engineer Clint Pansueto ang laing bagong napili nga SP member nga misaysay usab sa iyang unang pag-abot sa San Carlos ug una niyang dakong proyekto nga gidumala isip usa ka inhinyero ang public terminal transport. The government, Mayor Pulgado and our former city administrator, Engineer Toti Binalante, trusted me with a big project, my very first as a civil engineer. And that was the construction of our terminal. For a young and unexperienced engineer at the time, nagpasalamat siya sa pagdawat kaniya bilang SP member ug sa tanan nga nakatabang kaniya sa bago usab niyang nasudlan nga katungdanan. Una gilayong gituki sa mga konsihales mao ang pag-reorganize sa mga komitiba ug ang pagpili sa mga mudumala og motabang nga mga miyembro niini. Si SP Criston Carmona mao ang nahimong chairman sa komitiba sa Market and Abattoir ug sa Public Utilities and Integrated Land Transport Terminal. Si SP Vicky Kabili mao ang mudumala sa mga komitiba sa Women and Family ug sa komitiba sa Senior Citizens and Veterans Affairs. Si SP Hernan Antonio isip bugtong abogado sa konseho mao gihapon ang napiling chairman sa komitiba sa Laws and Good Government ug sa komitiba sa Police Matters, Fire and Penology. Si SP DXU mao gihapon ang chairman sa Committee on Agriculture ug sa Finance, Budget and Appropriations. Si SP Eddie Apuhin mao nag-chairman sa Committee on Labor and Personal Affairs ug sa Committee Urban Development. Si SP Uring Mascunyana usab mao chairman sa Committee on Education and Culture ug sa Committee on Livelihood and Cooperatives. Samtang si SP Noli Bagyoro isip usa ka mananambal mao ang nahimong chairman sa Committee on Hospital Services ug sa Committee on Health, Sanitation and Social Services. Si SP Clint Pansueto nga usa-usab ka inhinyero mao ang napiling chairman sa Committee on Public Works, Engineering, Energy and Water System ug sa komitiba sa Disaster Risk Reduction and Management. Si SP Cookie Uy mao ang chairman sa Committee on Tourism ug Committee on Business, Trade and Industry. Ang ABC chairman nga si SP Marquis mao gihapon ang chairman sa Committee on Barangay Affairs ug si SK Federation President SP Kazel Marie Durano mao magdumala sa Committee on Youth and Sports Development.